Inikamatay sa tao, kumuutan siya, lahos sa langit. Ang tradisyon nga itong nadunggan, inikamatay sa tao, nga maldito, lahos sa impyerno. Kung tinuod na nga konsepto nga ang matarong inikamatay, lahos sa langit, ang dautan, lahos sa impyerno, inigbalik ni Jesus Christ, kinsa man ang iyang banhaon. Tuwa na mas langit. Ayaw tuwa na mga pinangga nga ang dautan karon tuwa sa impyerno. Ha? Kung ang impyerno mo na itong unahuna nga kalayo, asa mo na siya? Wala pa man. Mabanhaw sila human sa usa ka libo ka tuig. Kanus ama ni matuman. Ang ato nga topiko karon mga pinangga about sa gitawag nato og millennium. Pero sa di pa nako ni sa sugdan, gusto ko mahatag sa adunay tulo ka mga dagway nga mga pamaagi sa pagsabot sa gitawag nato og millennium. Gitawag nato na og adunay three major interpretation. Una mga pinangga kining gitawag nato nga post-millennium. Kana nga konsepto mulabay una ang usa ka libo ka tuig ay mobalik si Jesus Christ. Aduna say gitawag nato og amillennialism mga pinangga nga buot sabton parihar sila konsepto pero dili ni siya literal usa ni siya ka symbolic. Og ang ikatulo kining pre-millennialism mao kini ang stand sa Seventh-day Adventist Church. Atong sugdan ang mao nga mga puntos sa pagpasabot. Okay? Ang word nga millennium mga pinangga, gikan kana sa duha ka pulong, mili og anom. Okay? Mili means 1,000, anom means years. Therefore, it is a 1,000 years. Ang word nga millennium mga pinangga, dili na nimo babasa letra for letra sa balaan nga kasulatan. Ang atong mabasa diya, ang word nga 1,000 years. Ang millennium, sama sa word nga Bible. Dili nimo babasa word for word sa kapitulo, bersikulo sa Biblia. Pero ang konsepto niini naa sa balaan nga kasulatan. Ang Seventh-day Adventist mga pinangga sa nagatuon sa balaang kasulatan, nakaplagan ang kamatuoran niini. Unsa may nakaplagan nga kamatuoran diri? Nga diin sa dili pa magsugod ang usa ka libo ka tuig. Mubalik si Jesus Christ. Okay? So tanaw na to, dinha sa inyong makita sa screen. Naa diha ang millennium or 1,000 years, naa diha gitung-an sa duha ka posting nga inyong nakita, una ang gitawag nato og una nga pagkabanhaw. Ang ikaduha, mo gitawag nato ikaduha nga pagkabanhaw. Diha sa taliwala niya naa diha ang usa ka libo ka tuig. Busa, ato siyang tun-an, niini nga mga pamaagi, aron ato siyang masabtan. Adunay mga panghitabo, nga diin, nalambigit ang word nga 1,000 years. Atong gutad-gutaron sa mapamaagi sa manini. Atong tan-awon ang mga bersikulo sa Biblia, unsay mahitabo sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Naay mga bersikulo nga nagpahipi ni anak nga mga puntuha. Ikaduha, unsay panghitabo diha sulod sa usa ka libo ka tuig o millennium. Naay mga bersikulo gyapon nga gapahipi ni anak nga mga puntuha. Ikatulo, unsay mga panghitabo human sa millennium or usa ka libo ka tuig. Ato na siyang tun-an aron masabtan nato. Okay? Now, ang millennium, imo na siyang mabasa sa Revelation chapter 20 verse 1 paingon sa 10. Mga konsepto nga atong makita diya karon tudtod. Now, kanang nga Revelation igsoon, sumala sa mga theologian,
Gikan sa chapter 1, paingon sa chapter 11, naghisgot siya og historical. Apan gikan sa chapter 12, matod sa ubang theologian, paingon sa Revelation chapter 22, eschatological na siya. Sa ato pa, ang millennium nasakop sa gitawag na tug eschatological presentation din sa Biblia. Ang word nga eschatological, nabahin sa duha, scatos og logos. Meaning, scatos last niya, logos study. So therefore, it is a study of last days events. Now, atong tunan ang mao nga mga punto. Aron masabtan nato, kanusa magsugod ang millennium. Nadunggan man ninyo si Pastor Miado, giyaging adlaw, nga nagpasabot mahitungod sa pagbalik ni Jesus Christ. Sa diyang mobalik si Jesus Christ, mao ang pagsugod sa millennium. Now, kung imong lantaon ang mga events, labi na magsugod ka sa Revelation chapter 16, ang Revelation chapter 16, naghisgot sa mga 7 ka mga hampak. Una, atong nakita, i-review na to gamay ha, atong nakita nga ang una nga hampak, adunay tabahong, mga samad-samad, sa lawas nga dili maayo. Ikaduha, ang dagat mahimong dugo. Og ang tanan mga butang nga naas dagat mga matay. Ikatulo, ang tubig sa tuburan mahimong dugo. Ang tanan butang nga naasulod niya na nga mga isda mga matay. Sunod mga pinangga, dublihon kainiton ang adlaw sumala sa nakasulat sa Pinadiyag 16. Ang ikalima, moabot na sabdayon mga pinangga, ang gitawag nato nga kangit-ngit, dito ra na espesyal sa usa ka lugar. Hangtod na dayon, moabot na dayon, ang gitawag natog Armageddon. Nga gi-interpret sa uban, nga adunay gubat literal. Pero watay panahon sa pag-explain niya na, pero usa ka na kagubat nga spiritual. After ana, mobalik si Jesus Christ. Munang maabota sa Revelation chapter 20. O diha sa Revelation chapter 20, mga pinangga, imong makita ang tagsa-tagsa ka mga punto ni ana. Now, unsa man ang mga panghitabo sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Niya ang panghitabo. Unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16. Kay ang Diyos gayud, mo'y manaog, gikan sa langit, uban sa singgit, sa tingog, sa punuan sa manulunda. Unsay gingon diha? Ang Ginoo gayud, mo'y manaog. Kinsa mani nga Ginoo? Daghan ang mga bersikulo nga gibuhian ni Pastor Miado gahapon ug atong nakita mga pinangga nga diin si Jesus Christ ang gisgutan diha nga word nga Lord. Okay? Nga nanaog diin gikan sa langit. Kanang langit nga gipuy-an sa Dios. Kanang langit nga gipuy-an sa manulunda. Kanang langit gagipuy-an ni Lucifer o ang one-third nga manulunda nga diin tungod sa ilang rebellion. Gihulog sila, gikan sa langit, o ilang gipili ang yuta nga maoy puyanan. O kita na biktima nila na himutang hostage ni ini nga mga kapanahunan. Okay? Now, karon, kay ang Diyos may manaog, si Christ may manaog, ubat sa gitawag nato og tingog sa archangel. Ang archangel, mga pinangga, usa na ka compound word. Arch og angel. Kung imong tan-awon ang arch sa original nga pinungan sa Grigo, nagpasabot na og ruler. Og ang angel nagpasabot og messenger. So sa ato pa ruler, leader sa angel o mga messengers. Now, kinsa man ang leader o ruler ni ini nga angel? Walay lain si Jesus Christ. So kung imong makita
ang bersikulo nga si Christ mo'y munaog uban sa tingog. Kay kana magong tingog igsuon mo hatod nimo sa imong unahuna sa John chapter 5 verse 28 ug 29. Nga inigtingog ni Jesus Christ nga mao ang archangel ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpabangon. Okay? Now, sumpayan ta sa mao nga bersikulo. Kay mao man ning bersikulo sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Sumpay. Ingon sa dinhi, and with the trumpet of God. Okay? Tingog, inubanan sa trompeta sa Dios. Kining word nga trompeta, kung imong i-scan ang tanan, gikan sa Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, especially sa gitawag na tugtura, o sa tanan nga mga propeta sa Old Testament. Common ang word nga trumpet. Ang trumpet, mga pinangga, ginagamit na, inigtingog na, posible adunay tigom nga gipatawag, dako nga tigom. Okay? Or adunay gubat. Or moabot ang pinasahi nga bisita. Mabitaw nga na mga kanta sa mga alawiton nga, kung tingugon ng tropeta ang panahon take off na, nang sa ato pa na ay hari nga babalik. Ang hari nga babalik nga mo si Jesus Christ, mga pinangga, inubanan sa tingog sa trompeta, meaning to si usa na siya kapinasahi nga gigamit sa Old Testament nga naay kami nga special nga tao. Og unsay nahitabo ni anang panahona, ingon ang bersikulo, and the dead in Christ will rise first. Kanang word bitaw, og ang patay diha kang Kristo. Katong tanan nga nangamatay, diha kang Kristo, muuna sa pagpamangon. Kanang will rise first. Nga nang nagtawag siya og word nga first. It is because dili pwede mahimong sikan kung walay first. So naadi ay sikan resurrection og ato nang ipakita karon tuod kinsa nang nabanhaw sa ikaduha. Kay naa may una nga nabanhaw. Kinsa ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kumiyo gani og nangamatay diha kang Kristo, meaning to say, kadtong mga matarong. But sabton, kadtong nagdawat kang Kristo, ingon nga personal nga mangluluwas. Mauuna nga mubangon. Usak kini kapag pamatuod igsoon, nga dili tinuod ang tradisyon nga atong nadunggan. Ang tradisyon nga atong nadunggan, nag-ingon, inigkamatay sa tao, kung buutan siya, lahos sa langit. Ang tradisyon nga itong nadunggan, inigkamatay sa tao, nga maldito, lahos sa impyerno. Okay? Now, kung tinuod na nga konsepto, nga ang matarong inigkamatay, lahos sa langit, ang dautan, lahos sa impyerno, inigbalik ni Jesus Christ, kinsa man ang iyang banhaon. Tuan na mas langit. Ha? Kinsa man? Tuan naman ka sa langit. Mauna nga ang tradisyon, mubikil gyud siya sa Biblia. Ako nakapilar sa tanan nagtuon sa Biblia, i-consider me. Wala ba mo naglibog nga ang tradisyon nagingon, inikamatay lahos ka sa langit, pero ang bersikulo sa Biblia nagingon, mubalik si Kristo, banhaw niya ang iyang mga katauhan. Question. Nakabalik na ba si Jesus Christ? Wala pa. Sa ato pa, magpaabot ta. So, ang tanan natong mga binahal sa kinabuhi, kadtong mga buutan, kadtong nakadawat ni Kristo, ingon nga personal nga mangluluwas, naapa sila karon sa lubnganan. Kay atong nahibawan, nga ang kamatayon, gihulagway, sama sa pagkatulog. Inyong nabundumduman sa John chapter 11, si Lazarus namatay, og niingon si Jesus Christ, si Lazarus natulog. So ang kamatayon di ay
alang kan Jesus Christ, iyang gitandi sama sa pagkatulog. Dili lang ta kabalo mupukaw sa nangamatay. Si Kristo lang ang nahibalo unsaon pagpukaw sa nangamatay. Unsa may ang pukaw kuan nas langit. Magbalios, di ba? Please, tun-an nato ang balaan nga kasulatan. Next, atong tanawon. Versikulo 17. 16 tong ganina, 17 karon. Now, inigbalik ni Christ ang nangamatay diha kang Kristo banhaon. How about niya antong pagbalik ni Kristo nga wala mamatay? Kay na may mga tao nga sa pagbalik ni Kristo wala mo agi og kamatayon. Sumala sa atong natun-an nga mga niagi nga inigbalik ni Jesus Christ sumala sa Revelation chapter 1 verse 7 nag-ingon nga sa iyang pagbalik ang tanang mata makakita. Meaning to say, tanang tao makakita. Kadtong nakakita, mautoy buhi nga naabtan ni Jesus Christ sa iyang ikaduhang pag-anhi. Okay? So ato nakita mga pinangga, klaro, tinaw ang Biblia nga nagpasabot. Nga sa pagbalik ni Kristo, dili lang tong iyang gibanhaw nga nangamatay nga matarong, na ay mga tao nga diin buhi. Kinigingo din sa bersikulo, then we who are alive and remain shall be caught up together with them in clouds. Lalinon. Ha? Gani ang ubang mga theologian, maningkamot sigid sila nga gitawag nato og adunay, gitawag nato og kining rapture. Ang word nga rapture igsoon dili mabasa sa Biblia. Naay ato makita din sa Biblia caught up. Lalinon. Okay? So kanus man na mahitabo kung tinuod man ang rapture igsoon. Atong tugutan sa walay pag-uyon ang theology sa rapture. Ang rapture di ay sa pagbalik ni Jesus Christ. Dili nang karong panahon nang wa pa nakabalik nga mukalit lang kawala ang tao nga nag-drive sa sakyanan, nag-drive sa plano kalit kawala, nag-drive sa train kalit og kawala, wa pa nakabalik si Jesus Christ, wala na sa Biblia. Ang naa sa Biblia, inigbalik ni Kristo katong mga buhi, oy, sakgaon, dala didto sa panganod. Now, sa dihantuan na sa panganod mga pinangga, unsa may buhaton ni Jesus Christ. Niya, Revelation chapter 11, verse 12, nagingon, og nadungog ko ang tingog, gikan sa langit nga nag-ingon ngadto kanila, saka kamo ngari, og sila misaka sa langit. Take note mga pinangga, pag-ingon ni Jesus Christ, saka kamo ngari. Unsay naa sa inyong una-una. Gisgutan sa tong speaker gahapon, unsay gingon niya diha? Si Kristo nagsaad. Sa wa pa siya musakad dito sa langit, naa siya gisaad. O gisulat ni Juan nga ang mao nga saad. Naa sa John chapter 14, verses 1, 2, ug 3. Dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Tumuo kamo sa amahan. Tumuo sab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, na ay daghang puy-anan. Ako mo adto og mag-andam og dapit alang kaninyo. Asa mo adto si Jesus Christ? Didto sa amahan. Unsay saad ni Christ? Mag-andam og dapit alang kanimo. Asa? Didto sa amahan. Didto sa langit. Mauni nga ang bersikulo, and they ascended to heaven. Adto sila sa langit. Pila man ay kaklase ang langit. Daghan nga mga pagtuon. Ato makita, pinadayag Kapitulo 1:20. Ang hawan sa kahangitnan nga naglupad-lupad ang langgam, gitawag og hawan nga langit. That is first heaven. Kung himusan tanaw ng Psalm chapter 8, verse 3 and 4, nga diin,
naa ang mga bituon, naa ang adlaw, ang bulan, gitawag usab og langit. Gitawag sa ubang theologian og starry heaven. O kung imo tanawon ang ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 3, 4, 5, ug 6. Nakakitag pananawon si Pablo diha. Og matod pa niya, kung naa sila sa lawas, o gawas sa lawas, wala akong mahibalo. Naon sa kining mga tawhana, gisakgaw didto sa ikatulong nga langit. Og katong ikatulong nga langit, matod pa ni Pablo, didto iyang hindunggan ang mga pulong-pulong nga dili arang malitok og wala gitugot sa tao ang paglitok. Sa ato pa, ang language sa langit, walay nakalitok o walay nakabalo sa language sa langit. O gitawag niya og third heaven. Na pag-ingon diri, nga saka kamo ngari, dalunta didto sa langit. Okay? Sulod sa usa ka libo ka tuig, sundan nato ang ubang mga bersikulo aron makita nato ang mga pagpamaton. Next, nagingon diri. Okay? Ingon siya diri sa Revelation chapter 20 verse 6. Bulahan og balaan siya nga naas kabahin sa una nga pagkabanhaw. Uy, naaday, una nga pagkabanhaw. Kung na'y una nga pagkabanhaw, meaning to say, niagi siya sa kamatayon. Niagi siya sa kamatayon, pwede sa balatian, pwede sa aksidente, pwede sa kagulangon, inigkamatay. Kung buutan siya na ay first resurrection. Pero kadang first resurrection, dili na siya muagig kamatay. Wala na'y second death. Ang first nga kamatayon igsuon, mautoy resulta sa sala. Balatian, aksidente. Pero ang ikaduha nga kamatayon, mauna ang bayad sa sala. Okay? Matod pa din nga blessed and holy is he who has part in the first resurrection. Ngayon naman, over such the second death has no power. Pagkahayahay, kung ikaw banhaw ni Jesus Christ, wala na'y panahon nga ikaw mamatay pag-usab. Okay? Mauni ang saan sa balaan nga kasulatan. Pero sila, mga himo silang mga pari sa Dios. Uban kang Kristo, o maghari sila sulod sa usa kalibo katuig. Okay? Bantayan na to ha. Pagsugod sa usa ka libo ka tuig, mubalik si Jesus Christ, banhawon ang nangamatay diha kang Kristo o katong buhi sakgaon dito sa langit. Managhari sila dito sulod sa usa ka libo ka tuig. Okay? Next, atong tanawon sa gingon. So sa ato pa, naghisgot og pagkabanhaw sa mga matarong dalon dito sa langit. Now, unsay gingon? Naabay mabilin nga tao panahon sa usa ka libo ka tuig. Wala. Kay kanang pagsugod sa usa ka libo ka tuig igsoon, nga nibalik si Jesus Christ, na ay mga bersikulo nga nagpamatuod, nga walay mabilin nga tao dinhi sa kalibutan. Sa iyang pagbalik, kwaon ang mga matarong dalon sa langit, walay mabiling nga buhi dinhi sa yuta. Tanawa ang gingon sa Lucas 17, versikulo 26 ngadto sa 27. Okay? Ingon siya dinhi, and as it was in the days of Noah, sama sa kadlawan ni Noah, so it will be also in the days of the Son of Man, sama usab sa kapanahunan sa pagbalik ni Kristo. Niyan ang panahon sa di pa kabalik si Kristo, nag-ingon, na nagkaon sila, na nag-inom sila, na nagminyo sila. Sumpay dayon, o siya gingon. Ha? Ingon siya, they were given in marriage until the day that Noah entered the ark, and the flood came and destroyed them all.
destroy them all. Og ang bersikulo nga gibasa nato sa 26 sama sa kadlawan ni Noah. Nangamatay tanan, ang nabilin ra pamilya ni Noah. Sama sa pagbalik ni Jesus Christ, destroy them all. Mga matay, gawas atong dalon didto sa langit. Nabay mabilin, panahon sa millennium, wala oy. Maunay, gingon sa balaan nga kasulatan. Next, atong tanawon. Likewise, as it was also in the days of Lot. Ha? Sama sa mga adlaw ni Lot. Na nangakaon sila, na nagpanginom sila, na nagpamalit sila, na nagbaligya sila, na nagtanom sila, na naggama sila. O kung sa gingon sa sunod nga bersikulo. But on the day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Gilaglag sila tanan. O gingon, sama usab sa pagbalik ni Jesus Christ. Walay mabilin sa yuta. Sa hulagway, sa usa, kalibo ka tuig. Ingon siya din even so will it be in the day when the Son of Man is revealed. Okay? Bugat kini nga mga testimonya sa balaang kasulatan. Kanang hunahuna sa uban nga sulod sa usa ka libo ka tuig. Sa diyang nakabalik na si Jesus Christ nga naapay buhi, wala nato na mabasa sa Biblia. Okay? Na tanawa. Sa pagbalik ni Christ, sa diyang ang matarong gibanhaw, sa diyang ang buhi, gisakdaw silang duha paingon sa langit, na amay mga dautan nga buhi niya ng panahona og matod pas Tesalonica 2:8. And then the lawless one will be revealed, whom the Lord will consume with the breath of his mouth and destroy with the brightness of his coming. Mga matay sila sa himaya, sa hayag. Mamanggani kung imong tan-awon ang Revelation chapter 6 verse 14, 15, 16. Moingon ang mga dato, moingon ang mga general o ang maban nga nata sa mga tao. Di sila tumpagi kami. Kay dili mi makatutok, makaago sa paglantaw, sa pagbalik sa anak sa Dios. So mga matay sila. Okay? So maunay atong nakita kung gitawag na to og pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Okay? Mo na number 1. Ang ikaduha, mga panghitabo sulod sa usa ka libo ka tuig. Ato nang nahisgutan ang panghitabo pagsugod sa usa ka libo ka tuig. Mo tay pagbalik ni Jesus Christ, banahon ang mga matarong, ang mga buhi dalon dito sa langit, ang nabilin nga dautan mga matay. Na unsay hulagway, unsay panghitabo sulod sa usa ka libo ka tuig. Nia ang panghitabo mga pinangga atong tanahon. Then I saw an angel coming down from heaven, having the key to the bottomless pit and a great chain in his hand. Sumpay, he laid hold of the dragon, that serpent of old, who is the devil and Satan, and bound him for 1,000 years. Dakpon si Satanas. Gapuson si Satanas sa usa ka sitwasyon nga wala na siya'y matintal. Kaya matarong to anas langit ang mga dautan nga namatay. Siya ra ang nag-inusara dinis sa kalibutan. Gigapos siya sa usa ka sitwasyon nga wala siya'y matintal kay patay na ang mga dautan. Ang matarong to anas langit. So usa ka ni kahulagway igsuon nga mag-inusara ang liyawa, kining mga hulog nga manulunda, sila ra ang mabilin ni ining yutaa sulod sa usa ka libo ka tuig. Atong lantaon ang sitwasyon sa kalibutan, kung unsay naa sa kalibutan. Okay? Nagingon usab diri. But the rest of the dead did not live again until
1,000 years were finished. Tanawa, ang uban nga mga patay, dili sa sila mabanhaw. Matapos una ang 1,000 ka tuig. Kinsa tong dili mabanhaw. Nga matapos una ang 1,000 ka tuig, kadtong mga dautan. Kaya ito naman nabasa ang matarong, tuan na mas langit. So, kadtong mga dautan. Mao na nga kinahanlan, ato nga, mabalik tas Ginoo. Mabalik tas Biblia. Dili ta mo adaptar sa tradisyon. Nga diin, ako ning pakamatyan, kay mauning gitudlo sa akong lolo. Dili nato mabasol ang atong lolo. Dili nato mabasol ang atong ginikanan. Kay sa pagmata nila, naana ang tradisyon. Pero kinahanlan ang tradisyon nga wala sa Biblia. Ang tradisyon nga konflikto sa Biblia, dili na siya sundon. Ang sundon, mga pinangga, ang nakasulat sa Biblia. Okay? Naunsay hulagway sa yuta niya ng panahon na. Tanawa. Jeremiah chapter 4, verse 23. Gitanaw ko ang yuta, ang earth. Ha? Unsay gingon diri? Without form and void. Guba igsoon. Ha? Og ang langit, wala na si kahayag. Ano dili gud maguba nga sa pagbalik sa Ginoo? Grabe ang kahayag. Na ay mga linog. Guba ang kalibutan, walay sulod. Mauni ang gihulagway sa Biblia. Ang uban dili mo dawat ani nga bersikulo. Kung dili ka mo dawat ngini nga bersikulo, this is worldwide. Tanawa ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. Next, ingon siya dinhi. I beheld the mountains, and indeed they trembled. Kurog. And all the hills moved back and forth. Dili ni basta-basta nga linog, mga pinangga. Wala pa'y sukad na eksperyensya nga and all the hills move back and forth. Asa sa history, sa world history, besan pa sa Philippine history, nga nahitabo, nga adunay dako kay nga linog, nga namatod pa, and all, dili pipila ha? Ha? Dili feud, dili gamay, all. And all the hills move back and forth. Wala pa ni matuman. Wala pa'y world history naghisgot ni ini nga hulagway. Og mauni ang mahitabo sa panahon sa 1,000 ka tuig. Tanawa unsa pay gingon. Verse 25. I beheld, and indeed there was no man. Walay tao. Abe, ipakita ko no sa ato asa ang world history nga niabot ang panahon nga ang earth walay tao. Wala. Mao gani nga kung imong lang taon kini nga mga kamatuoran igsoon. Kamay ra ang nakatultol nili. Ang Seventh-day Adventist lang ang nagpasabot nini. Kay lisod ni nila ipasabot nga walay tao kanus ani mahitabo. Mato pa dini, and all the birds of the heavens had fled. Sunod, unsa gingon sa Biblia. So atong nakita nga mautoy hulagway sulod sa 1,000 ka tuig. Unsa toy permero panghitabo pagsugod sa 1,000 ka tuig? Mobalik si Kristo, banhawon ang mga matarong, unya ang buhi dalon dito sa langit. Unya, mga matay ang nangabilin nga dautan, mautoy pagsugod. Og ang panghitabo, sulod sa 1,000 ka tuig. Lantawon ang earth, walay sulod. Walay tao, naguba ang earth. Dirita sa panghitabo, human sa 1,000 ka tuig. Unsa man say panghitabo, human sa 1,000 ka tuig, mga pinangga. Niya, now when the 1,000 years have expired, meaning, inig kahuman sa 1,000 ka tuig, Satan will be released from his presence. Sa ato pa, niining panahona,
kung sa kahimtang nga siya gagapos, wala siya tao nga matintal, usa ka sitwasyon nga wala siya makita nga buhi nga mga butang. Daw usa siya kapiniriso. Pag-ingon dinhi nga si Satan will be released ni ining panahona naa na siya mission sad sa pagtintal. Ha? Masabtan ninyo ang Biblia ka bersikulo diri. Nga naman, tanawa, kung sa'y sunod. But the rest of the dead did not live again until 1,000 years were finished. Katong mga dautan nga naa sa yuta, di pa to siya mabanhaw. Matapos una ang usa ka libo ka tuig. Meaning to say, inikatapos sa usa ka libo ka tuig, kadtong mga dautan, banhaon. Okay? Nga naman silutan, ayaw tuwa ng mga pinangga, nga ang dautan karon tuwa sa imperno. Ha? Kung ang imperno mo na itong unahuna nga kalayo, asa mo na siya? Wala pa man. Unya, gingon ang Biblia, kasulatan na pas yuta, mabanhaw sila human sa usa ka libo ka tuig. Kanus amani matuman. Di ba? Mo gani nga atong ipadaplin ang tradisyon o mabalik ta sa Biblia. But the rest of the dead did not live again until 1,000 years were finished. Inikuman sa usa ka libo ka tuig, mabanhaw sila. Now, ang yawa igsoon, daw nabadbaran siya sa usa ka sitwasyon nga nagapos siya nga wa siya matintal. But this time, daw mabadbaran siya sa iyang gapos. Ha? Unya mo nay, mo bigito nga bulahan kita nga kung namatay tabanhaw ni Kristo dalon sa langit. Next, atong tanawon sige sa bersikulo. Revelation chapter 20 verse 8 nagingon. And will go out to deceive the nations. Oy, kay gibanhaw man humanang sa kalibo ka tuig, nangabuhi siya, ang yawa active na sad, og matod sa bersikulo, and will go out to deceive the nations. Imagine mo niwa, nations, igsuon, imong lang tao na usa ka libo ka tuig, walay tao na nga matay, unya niabot human sa usa ka libo ka tuig, ang yawa active na sad, kay nangabanhaw. Wa kay nakita nga theology sa balaang kasulatan igsoon. Imo lang nang makaplagan sa Seventh-day Adventist. And will go out to deceive the nations which are in the four corners of the earth, that is north, south, east, and west. Grabe, this is worldwide. O ang Ginoo nagpahibalo ka na to, o sa'y mahitabo sa unahan, dili kini ihadlok, aron ikaw makapangandam, tungod kay love ta ni Jesus Christ. Kung wa mag-love si Jesus Christ, pahibawoon pa ba ka niini? Sama sa atong ginikanan. Kung walay love ang atong ginikanan, dili ba sila magplano alang sa atong pag-eskwela, alang sa atong pagpadako? Sultihan ta sa atong ginikanan, dong, pa-eskwelahon ta kag elementary, high school, hantod sa college, ganuman, kay love ta ka. Si Jesus Christ nagpahibalo ni ini nga mga puntua, kay love ta ni Jesus Christ. Natanawa, Revelation 29, nabanhaw naman itong mga dautan, unya ang yawa, na active na siya sa pagpanintal, unya ang mga dautan, nakita nila ang balaang syudad, kay mo maning pagbalik na sab, nga gikan sa langit, munaog na sad ang matarong, sakay sa bagong Jerusalem, ato na basahon sa sunod nga bersikulo, nga diing gitawag og beloved city. They went up on the breadth of the earth and surrounded the camp of the saints and the beloved city. Ilang libutan ang mga balaan. Kay kanang mga balaan, ang ilang gisakyan mauni. Okay? Revelation 20 verse 9. Sa di pa ako to basahon, ako sa ning basahon. Kay libutan Manila ang maunga balaang syudad. Kay gusto nila ilugon, unsay mahitabo. Matod sa bersikulo, and fire came down from God out of heaven. O gilamoy sila tanan. Mauni ang imperno. Asa gikan ang kalayo, ang uban naguna-una nga ang imperno naas ilalom sa yuta.
Ang uban naguna-una, ang impyerno, nasa space. Wala tayong mabasa sa Biblia niya na. Ang giingon sa Biblia, nga ang impyerno, gikan sa kalayo, gikan sa langit, ilamoy tong mga tao nga nag-ambisyon, nga ilang ilogon ang balaang syudad, nga naa dito ang Jerusalem. Okay? O, next, atong tanawon. Yawa, unsa man to nga syudad? Kato nga syudad gitawag og, then I, John, saw the holy city, New Jerusalem. Coming down out of heaven from God. Gikan sa langit. Mao katong mga matarong muna og dinhi sa yuta. Tama man ang giingon sa uban nga ang yuta mapuy-an sa mga matarong. Mubalik man ang matarong. O kay ilogon man mauto nga gipakanaog ang kalayo. Tanawa, Revelation 20 verse 7, hapitan ba humanigson? They went up on the breadth of the earth and surrounded the camp of the saints and the beloved city. And fire came down from God out of heaven and devoured them. Mauna ni ang silot sa kalayo. Ut-uton sila kay mauna na ang ikaduhang kamatayon. Revelation 20 verse 14, then death and Hades were cast into the lake of fire. This is the second death. Diba niya? Ang permiro nga kamatayon, mautoy kamatayon nga resulta sa sala. Natigulang ka, nasakit ka, naaksidente ka, maunay permiro nga kamatayon. Pero ang ikaduha nga kamatayon, mauni ang bayad sa atong mga sala nga nahimo, nga gitagaan tatag tsansa, nga dawato nato si Kristo, aron malikay ta sa mao nga kamatayon. Aron masulat atong ngalan didto sa libro si kinabuhi. Ngunit nagingon ang Revelation 20:15, and anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Didto ibutang sa lake of fire, sunugon. Mga tsansa na to karon igsoon. Nga diin mo balik tas Biblia. O balik ta kang Jesus Christ. Dawato na to siya ingon nga personal nga manluluwas. O musunod ta sa iyang nga kabubuton. So imo nakita mo niyang millennium. Okay? So ako naglao mga pinangga. Nga walay usa nga mawala ni ining panahona. Gisultihan na kita, nga kita gipangga ni Jesus Christ. Gisultihan na kita, nga si Jesus Christ mubalik. O gisultihan na kita, nga adunay sumada sa tanan natong mga binuhatan. Abre ang ganghaan sa kaluwasan. Matod sa Biblia, si Kristo nanuktok sa tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kung adunay mo abre, si Kristo musulod, makigkaon uban ka na to. Biyaan ang sala, dawaton si Kristo. Christ in, sin out. But sin in, Christ out. Magbago ta, samtang kita naghulat kang Jesus Christ. Si Kristo lamang ang naghatag kanato og paglaom.